Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi, ikan atong tanano. Hinaot nga na ata sa maayong panglawas o kapiskay. O karon dahil atong ipalayon ang laing sumpay ning sugilanon o shout out dahil sa tanan nga naminaw aning dramaha. Salamat kayo sa pagpaminaw sa nasunod na dramaha no, sa Babay Papa nga gisuwat ni Glenn Pino. O palihog dahil ko no, o subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify mo kung na ako bagong i-upload. O karon no, di ta maglangan, niya ang laing sumpay ning sugilanon. Babay Papa. Kay mangita ko kayuhan, mga anak kita pobre kaayo. Muli kay kayo siya ba? Murak, nakamalay na gudo sa nimog, salay mo tuyo niya dong. Mayong pagbuminaw sa Lex Sige lang nga, Pio. Pino. Wa pa siya makailan ako. Tanawang tag-asa siya kutob sa iyang paglikay-likay na ako. Tanawang ta. Sa to daw. Tanawon asa siya kutob sa paglikay-likay ni mo dong. Lisura ko na doy. Asa man sa ni mo napita tanawa? Kung mulupad ning akong kumo, Piot, ug anha mutugpas imong simod, anha dang dapita tanawon, Piot. Mao ba daw? Ayaw na lang dugoy. Dili na lang din ko mangutan na. May pakura ba din? May pakura ba din ang imong kumo, dong? Mahilom na lang dyan ko, dong. Patakan niya naglupad na. Dagahanin ning gipapalit ni Papa Prancing para nato kuya dudut no. Na ay atong mga sinina. Napoy mga gamit nato sa eskwelahan, Miles. Mga notebooks, ballpen, ug daghan pa o. Kay hapit na napapod mo balik ang klase. Pinangga kit kayo tang Papa Prancing kuya. Pinangga man siya tapan ni Papa. Gimingaw na pud ko Papa kuya. Oo. Yan na sad. Kawa, ilong ba? Kuchut, sugod na pod ka ha. Lakot. Dali na ba kay ko nga matakdan ni mo? Dili mo ko makapugong bi. Mingawan magyo kong Papa. Daoy. Kay ko rati ay. Asta man pod ko. Kano sa ka mo uli si Papa no? Ambot lang. Mayon tatog makasulti na to si Papa kuya no. Bisan makatungog lang ko sa iyang tingog. Bitaw. Ay, si Miles, oy. Nyo, nakaluhan na po noon ko. Takdan ko ni mo. Gipalitan man di itong cellphone ni Papa Francis si Mama, no? Napoy number si Papa nga gibilin. Ano na, makontak na to siya kung natatuyo niya. Bitaw no, atong ingnon si Mama Corina kuya. Natawagan si Papa Francing aron makiksulti ta niya. Unya nilang, oy. Mararabatog na suko si Mama. Wa man to magtingog-tingog ganina. Atong dini pa sila si Tito Grigi. Aw uno, bitaw to nagtingog-tingog. Gani. Noon siya man is Mama, oy. Maralagi na siya dili ka na ni Tito Grigi Miles, no? Anak bitaw na si Mama Corina. Ngano ka? Atong ingnon si Mama kuya na. Natawagan si Papa kay makiksulti ta. Unya na lalaki kay basi kasabaan ta. Nganong kasabaan man to? Basta, unya na. Ay, naandam na nako ang panihapon ko rin na. Tawagan na tong mga bata aron makapanihapon na ta. Corina! Oh, Matansyang, may gisulti ka? To ara, usabay na hitabo ni mo. Ganyan akong nagsigig sulti din eh. Waka di ay mamati na ko. Kaya may gisulti ka di ay ma. Ay, pastilan ni mo Corina. Naunsa naman taon ka, oy. Matod ko, tawagan na tong mga bata. Si Dodot og si Miles aron nga makapanihapon na ta. Kay may importante tang istoryahan ron kung matuog na ng duha. Nakadungog kag unsay akong gisulti. Oo. O lagi ma, tawagan ako ang mga bata.
Nga unsa man ni siya, uy, mura magwas ka o galingon. Kadiyot. Ay, unsa mo ning bayhana? Oh, gabi naman lang. Wa man manawag na ako sa day ko rin. Nakapalit ba ka si Gregis akong ipamalihog niya ang cellphone para ni Corina? May kong ginong tagay ko ni Gregi. Pero siya ay may offer nga pwede rin kong makapamalihog niya. Wa po sabagin siya manawag. May kong sab kong manawag aron nga ma-follow up niya kay gabi na. Oh, may mitawag. Basinog si Gregi na ni. Wala gigi ko masayop. Siya gini. Hello. Hello, Gregi. Mayong gabi Greg. Hello, Francine. Gusta? Kalo is Ginoo, Greg. Okay ra taon. Ikaw, kumusta naman sab? As usual, oras gyapon. Sorry ha nga, karon akong katawag nimo. Medyo busy ko gamay rin. Okay naman god. Sorry pa gina siya. Ako pa magani angay magsuri nimo kay gawas nga dako na kay kag natabang nako. Nahasol ta pagyo ka diha. Napod na siya na. Hatod na dahito na ako katong imong gipapalit na ako nga cellphone para ni isis nimo. Kung ang kwarta nga imong ipada. Salamat yun kayo nimo, Gregi. Salamat kayo. Ug pasensya na gyud taon nga nakahasol gyud ko nimo. Pero sige lang. Sa sunod dili na ko magsamok pa nimo. Hindi ko hasul ba? May samok. Ingon ana na day ka. Ay naman ito nga itong pinagsamahan sukat pa sa una. Ay, dili man god. Ang ako ba nga? Gusto na. Kita raman god. Bigla. Inagib na siya. Inusam ka. Usbo na ko, Gregi. Daghan gyud kayong salamat. Ay, ni mo, Francine. Ikaw nga gyud kay ko nimo. Ipalitan sa din ako sila grocery. Ay na lang para nila dito. Aha. Ay, pastilan. Nagpadaon naman ko nila kwarta, Greg. Nagpalit pag yung grocery para nila. Ay, pastilan ka uwaw. Wala gyud ko'y kabutangan sa akong kaikog nimo, Greg. Ikog ba? Puta na imong ikog niya. Wa ka na lang unta magpalit. Ay, sige lang, God. Tuo di ay, wa pa man manawag si Corina nako. Wa ka siya masuko nako. Unsa imong tan-aw, Greg? Nganong masuko man siya nimo? Kuan, basin lang ba? Basta nadawat na to niya ang phone. Apil lang imong number. Basta na busy lang. Maybe karon taon, mutawag ra to nimo. Maayo unta. Aron nga makapangusta ko nila. Unsa may imong tan-aw niya? Kuan. Siya man ni Corina? Okay naman. Na-busy lang yung tingali. Oo. Basin na busy dito. Kuan, wa ko na ikaw mag-asend sa iyang number. Naapil man ka to nimo, napilan man ka to nimo SIM card ang iyang cellphone. Oo, package na to sa cellphone. Nahatag na po na ko niya ang imong number ganiha. Wa man gyud siya manawag. Bisan sa pa-text na lang gani. Unsa may iyang reaksyon sa pag-adto nimo, Greg? Ha? Ay, kuan ba, ang buot ako ipasabot. Unsa imong tan-aw ni Corina? Okay ra ka siya? Okay ra mas kung tanaw. Sige lang. Mamalihog lang di ko send sa iyang number ko na hinumdum ka pa diha. Kuan, kining pastilan. War ba na ko to matanaw kung iyang number sing, ha? Kuan, ako lang to balikon dito, aron matag na ko nimo, ha? Uy, ayaw na. Kuan, magpaabot lang ko nga, mutawag o mutext ba siya. Nagagawa ang imong kaugalingon, Greg. Ay, pilaram ko na. Ay, basta, ayaw na, Greg. Magpaabot na lang ko, mutawag o mag-message siya na ko. Sige, sing. Sige, bye. Imposible. Si Dong Greg wala mo tanaw kung unsay number atong SIM card ni Corina nga. Iya man to. Gabrihan mo gud niyang ganiya ba? Pastilan. Pagkawag yun ako kalibutan ni Francine nga. Tari mismo sa gitukuan niyang tunay nga amigo. Pastilan. Pastilan yun ang biga. Ba, di yun magsama. Kapyon, nangyari ka na? Patay, kita ko. Nanid ka na ako nga may gikasulti sa cellphone. Wano itong maniid bang ko? Pagtarong, ha? Wala bitaw no? Si Ma'am DC to nimo. Si Francine mo dahil mo ikasulti ko. Wa maniid pero nahibaw ka nga si Francine akong gikasulti.
Ay, maingon ay kong si Francine ngayon mong sulti, dong. Ngano mo ma'am di si Dong, ha? Nausa siya, dong? Hilom dapat, bitik talaga yung hanggaw. Oh. Hihilan ang naong mo. Booking ko na. Wadyo ko na mo tawag or bisan mag-message na lang niya si Corina. Ngano ka? Naibaw ko sa number nini. Ba't dili ko buot nga buhatag ni Francine? Kaya di ko gusto nga magkontakay sila. Shit! Gusto kong makigsulti ni Mayong Papa ninyo, pagbuminaw sa Francine. Lex Pinoy. Ololatan siyang. Oh, kimingaw naman good ni Papa Francine la. Ay, usaon man ninyo sa pagpakigsulti sa inyong amahan nga tuwa man siya sa layo. Namang goy cellphone si Mama Corinla. Gani, ipalitan man siya ni Papa. Apilbit to sa gihato ni Tito Gregi kanino. Oo, di ay no. May cellphone di ay to. Naapod gani di ay to number ni Papa ninyo. Ingnas Mama la. Nga tawagan si Papa. Bisag, makasulti lang na mo kadiyot si Papa lang ba? Mao. Kung kamo di ay ang muingon. Ay, mura manggutong na suko si Mama ganina. Hasta gani sa pagpanihapon ganina. Mo ay tingog-tingog. Bitaw ay tingog-tingog. Basig nasuko siya namo ni Kuya. Uy, dili, uy. Importante manggod nang makasulti ninyo ang inyong amahan. O usa pa, nganong masuko man siya ninyo, be. Unsa may rason. Oh, di ba? Sige lang, dinhi lang mo. Ako nga doon, akong istoryahan. Tingali kasaban ming Mama la. Bitaw la. Uy, nga nugong kasabaan man mo. May magnakasaha mo. Ako ray bahala. Nganong, wa man nimo gamita og itaod ang SIM card sa cellphone. Kung sabay gamit ato, nga buot man untang ikasultis mga bata ang ilang amahan na tuwa sa Cebu. Sige lang, Matansyang. Ako rin lagi ng gamiton. Kanus apa man, be. Gimingaw ng duha ni Francine. Maayo untag ilang ikasulti ang ilang amahan. Kay labing siguro, naglaom sa dito sa Francine dito si Bunga, manawag mo niya. Kay gipapalitan ko kaniyag cellphone. Lagi. Ako tarong ablihan. Karon na. Ay. Usa pa may imong gidugayan. Lihok na. Lagi. Sige na. Pastilan gid ning inahana. Nagkalaom naman lang ang gabi. Wa pa man makasend si Greggy sa number ni Corina. Din lang ko mo-follow up niya. Kaya namalihog lang raba ko niya. Apusar na kayo kung apurahon ako siya. Tingalig, wa pagid si bakay gayon o ato sa mua o baka wa pa niya masugo si Abiot. Suma sa iyang giingon nga iyan ipadoon sa amo. Si Day ko rin sab. Unsa may problema nga ang tudron. Wa man gid siya manawag. Bisan sa pag-text na lang unta. Siya ro naman sab. Ngano, gikalimtan ako niya. Wa ko'y importansya niya. Hugaw na tingali nga akong una-una. Pero mato di Greg nga adlawan pa niya nahatod ang cellphone. Ngano, nangluod paghihapon siya na ako. Tungod kay supak sa iyong kabubuton ug sa amo mga anak na yung akong papanarbaho din sa Cebu. Ako nasayod pa lang siya. Nga masupak kini sa akong kabubuton nga malayo nila. Nga gipugos ko lang akong kaugalingon sa pagpalayo nila para nila nga akong pamilya. Ug sa kaugmaon ni Dudot ug ni Miles. May nag-text. Basang si Corina na ni. Di ay. Si Rian di ay nga taga Human Resource ang nag-message. Nag-dinner ka na? Ay,
Nanguntahan ako, nakapanihapon na ba ko na ko? Naunsa man yung babayhana. May mong masayop ko, pero kining yung pag-message na ko, pero may murag... Dili. Huwag kay ko na una. Hindi ka larag yun ng iya. Wow, pastilan. Si Rian. Nanawag na magundi siya. Oh, sumayan tuyo. Tubagon ko baka ni siya, oh. Tubagon ka na ako. Pastilan. Nitawag niyo po siya balik. Murag iya gining ipatubag na. No. Dili. Ay, salamat. Kalit lang naputol ang iyang pag-ring. Masabot nga iya ng gipindot. Kaya, huwag man ginako tubaga. Bisag, ikaw pa ka to niyang miss calls nga rin ako. Ay, huwag sila manawag na ako. Teko rin, kung nasayod ka pa lang, kung saan nagibati na kung kamingaw ninyo, kung nasayod ka pa lang. Oh, basta lang. Siriya naman sa tingali ni... Oh, lain ka number. Si Rico rin na kaning nitawag. Siya na kani. Kana ka ikaduhan na nato ning pagtawag. Ug wa gihapon niya tubaga, Dodot, Miles. Tingalig nakatug na ang inyong amahan. O baka may laing siyang gikabisihan. Si Papa, uy. Ato na lang ni off. Ayaw sa ko rin. Huwaton lang sa nato. Basig tubagon na daay na ron ni Papa. Bitaw ko rin, ah. Naunsa ka ba, uy? Guniti ang cellphone, Dodot, kay tanaw na kung natrangkahan ko ba ang tindahan. Ambi. Unsa man ning inyong amahan, uy. Nagsige man lang sa digring iyang cellphone. Wa man sabihin tubaga. Ay. Basig nag-overtime sa trabaho si Papa la. Tita Ola. Oh, may posibilidad. Pero ingon arong orasa, dili naman ron oras sa ting overtime. Pwede ugma na lang ninyo tawagan og balik ng iyang number. Gila, ugma na lang. Iyo sa la. Kausta na lang. Tawagan sa natog balik. Ugma na lang. Kay basig natug na po si Papa. Di ka po sa trabaho. Ayaw sa laki. Kausta na lang. Siya, oh. Ay, nanada, kamo lang una diha. Kay baw mamuan, ariun ko sa aris maman ninyo. Sige. Sige la. Tawagan na to balik ko yan na. Sige na. Kausta na lang ba? Hindi na lang, oy. Be. Mitawag na sa balik ni ng pira. Ay, duha-duha kaya kong tubak ini. Kaya ba sinok si Rian rin gihapon niyo niya? Lain lang number ang hindi gamit. Ay, i-off ko na lang ka ni. Pero ako lang kung matawag sila si Corina o ang mga bata. Si Dodot o Miles. Pero, dili ka nga si Corina ni tawag. Gusto dito. Gusto ko man ini. Bahala na. Tubagon ko na lang ni. Kung si Rian magani gini. Ako lang yung nga may gikabisihan ko. Hello? Hello? Papransing? Ikaw di ba? Hello? Miles? Miles? Day! Ikaw ni? Ikaw ni, Day! Papa! Miles, ikaw yun eh. Ako ni Day, si Papa ni mo, Francing. Kumusta naman mo? Si Kuya Dodot ni mo, si Mama ni mo, Corina. Hello, Papa. Si Dodot ni. Dodot, dong. Kumusta naman mo diha? Kumusta naman mo? Papa. Gibingaw na kami ni mo pa. Gibingaw na kaayo ni mo. Kinuo ko. Ingon ka, magsira ka na sa tindahan. Wa pa man lagi. Milingkod ka ramang gudhinoon din he. Karon na lang taod-taod matansyang. Kay basin napay mo palit. Maayo na lang. Hey, nagkalaom ng gabi. Napagihapoy mo palit rong mga orasa. Wa manggani sa hayag ba? Sira na nato ning tindahan. Ay, aron nga adtoon to ni Mos Dodot ug Miles nga nagbalik-balik og tawag sa cellphone ni Pansing. Naakaunta ba nila? Iang man kung sila rang makigsulti ni Francing. Unya ikaw, dili.
Kung importante pa niya ngayang pamilya, ma. Ganihara unta niyang gitupag ang cellphone. Basig may lain na siyang gikalingawan dito. Mauwa niya tubaga. Corina. Oh, uy, si Dodot ug Miles. Ingnan tapitok kang ato-ato sila. Dali kay basig na umsan na itong duha. Dodot, Miles, naunsa man mo dihang nagminatay naman hinoon mo hilak. Mga anak, ayaw ko niyo padunggang ang manghilak mo. Ibingaw mamini mo. Kanasama ka mo ulit, diri pa. Kanasaman. Diyos ko. Tubaga ko pa. Kanasali ka mo ulit, diri. Tining mga bata. Bitaw pa pa. Kanasa ka mo ulit, diri sa ato pa. Pohon. Manarbaho na ako diri. Muuli na lagi ko pohon. Kanasaman na, puhon. Basta. Unsa man dai ning gisulti ni Dodot ug Miles nga nagminatay maghilak ning duha? Day ko rin. Hello, Day, ikaw ni? Hello. Hello, Day ko rin, hello? Day? Hello? Anong naputol man to? Tawagig balik si Papa, Ma. Manawag balik, Papa, Ma. Di na gani makakontak. Nahurot at tingali ang freeload ini. Magpaload ka. Bitaw, Ma. Magpagload ta. Aron matawagan na itong balik si Papa. Asa man kruto magpaload? Gakagabi na aron. Balod. Si Papa na lang unta ninyo, Francine, ang mutawag nato. Hindi naman ta makakontak niya. Pastilan, basin kun wala po tulod ang inyong amahan. Saon pa niya pagkuntak ninyo. Yung tawhana. Tugag-tugag papalit og cellphone o niya dili kapaload nato. Lord. Ay, ugma na lang mo tawag og balik sa inyong amahan, Dodot Miles. Ako raw niya mo palood ni mo. Sorry, you do not have enough load in your account to make this call. Mauday nga dili ko makareturn call nila. Tiwa sabdi ay ko'y load. Ay, Ginoo. Punan pang lubat na sabdi ay ko. Ay, pastilan. Muna kog am-am ni Miles nga ugma na lang mutawag sa ilang amahan, oy. Di giyon mo sabot. Bintaha na lang si Dodot. Mitabang na kog pasabot sa iyang igsuon. Natugan na lang unta, ma. Kailangan ng gabi. Unya na ko matuog. Di bagi inantamang kang makigsulti pa ko nimo. Gusto kong klarohon nimo. Kung nga nung nasabot na kung wakay maayong buot ni Greggy nga suod ni Francine. Nadagan naman kaayo na siyag natabang ninyo. Dili na may nung danon nga magsulti tapahin niya, ma. Mahinungdanon man o dili. Gusto lang kong mahibaw kun nga og unsay imong problema adtong tawhana. Huwag ko ikasulti ni mo, ma. Lingkod og balik dire. Nagigsulti pagganit na niya. Sultihi ko tinuod. Usa ba'y problema ato niya ni Dong Greggy? Matuog na ko, ma. Nakigsulti ko nimo, ha? Nakigsulti ko nimo. Unsa may gusto nimong mapati na ako, matansyang. Kinahanglan ka pa bang mangutanan ako, anak? Kung unsay ang ngayon akong mahibawan, ha? Isulti na ako. Matuog na ta na, matansyang. Corina! Kuan. Di lang ko kanahan niya. Maora na'y rason. Kung wa ka na'y isulti, musulti ko kung unsay akong himatikdan. Matansyang. Ingna ko kung nasayop ba ko o kung husto ba ko. Paminaw. Ang aliguna gina ni mo glawa dong Gregino. Murag itinubig mo lang ni mo inom bino dong. Puno ba ito kay baso dong? Iyon na inigit tingali ning mabuang natapya to.
Ha? Naan po ka na, Dugoy? Bitaw. Niyabag na magod ko. Ah. Niyabag na magod ko. Ayaw na, Dugoy. Kalisod ba na, oy? Naraibuang nga, niyabag pa? Unsa kay tsura, ano? Kailangan kong 45, apiyot. Taod-taod na ginangwa na magamit. Salay 45 dong ba? Wa ka makailag kalibre 45. Pistola, apiyot. Kalibre 45 o 45 caliber nga makabuakit sa o nga maigos bala. Kuyaw, dong. Mao nga kung di ka gustong magamit na ko ni, ay kog surang-suranga. Ayaw dungagi ang akong problema. Dili na to dungakan, oy. Tabangan ta mga kag solba, dong. Sulti lang ko kung sa atong buhaton, dong, ha? Sulti lang ko, dong. Gusto kang mutabang na ko? Oo, dong, oy. Ikaw pa, migo ko ta. Sa? Ha? Unsa ta? Migo ta? Kuan na dong, oy. Migo ta? Amo dito ka, dong. Amo ta, di kagod. Kabuang-buang na, oy. Sulti bitaw, dong. Usaon ka man kapag tabang, dong. Tabangi ko apyot nga maduol na kuskurina. Utsa! Kamoy, as kang danghagag yun ako, uy. Napasubo no ko na. Napatuloy naman ang kuya wet, uy. Patabang ko na siyang maduol niya sa kurina. Patay! Wala kita manawag ni Papa Francing og balik kuya. Nga, ugma naman ron. Unsay ugma naman ron? Ingon ka karon ta magpalod ko ni Mama Corina. Ano tawagan na to ni Papa Francing? Si Lola Tansya manggod to nag-ingon. Lagi, unya pag mata na to. Wa naman si Lola. Mauli makuno siya sila ingon si Mama ko rin. Balik ko na to. Si Lola, uy. Miles! Awapin ako kagkanding. Si... Naisiyot! Noy! Yawan ako, yawin ako kanding ganina. Ha? Sa kanding ba? Palanoy. Ikaw ko nagtugwas ka ba, uy? Kanya magkuhan to ko sa kanding to sa inyo, aron akong itugway. Awak man dito kay inyong nang gidalin eh. Gipatugway ni Mama na mundo ni Miles, Noy. Ano ba? Ay, kadiyot tagod una ninyo, Dot, Miles. Kuan ba? Diyan may kaayuhan. Kayuhan pa. Mura pa kikarantaw kay kayuhan. Diba, kuan ba? Kamu ba? Kamu luha ba? Nasyot. Nasyot. Hoy, bata sa nasyot ka ng awit tao da. Kamu ba? Yahayan nyo sa? Yahay kayo mo. Sige lang hatod og kayuhan si Tito Grigi nyo sa inyo. Awa, tagalan dyan. Pinuod sa malanga kaayuhan, Noy. Kayuhan. Ang tanan po sa kayuhan. Kada kong mga gasa ni Tito Grigi ninyo ba? Si unsa na iyang dadon sa inyo? Kay pinangga kayo mo niya, di ba? Ay kapon lang. Samtong ilan da, be? Pinagdamang gutong Papa Francing. Ang gihatod nilang Tito Gregi na yung shoot. Mao. Pinadang papa ninyo? Siyoray! Gani. Di ra ba siya mutuo? Pinadalagi. Panaps kanding niya eh. Si Tito Gregi yun ninyo gisagos yung papa? Kay nga naman di ay. Nyamigo, manggod na sila. Suod man sila si Papa Francing. Dudot, Miles, minaw ha? Minaw mo? Ay mo kumpiyansa ng Tito Grigi ninyo ha? Ay mo kumpiyansa! Ha? Ansa? Asa yung kumpiyansa ba, Noy? Wako kasabot mo. Dahil Miles, uy, Bisaya, ano ang sabot? Walagi. Nga naman dahil Noy isyot. Ano maingon man ka nga dili hindi mo pa kumpiyansaon? Ha? Ni Tito Grigi. Uy, Dudot. Dili. Gusto na yan natin. Uy, ba't naging tao na? Takap. Nanguta na ganit ako nga nung dili mo pa kumpiyansaon ni Tito Grigi. Ay, gusto na lagi eh. Nga lalaki. Ay, basta. Gusto na, ha? Gusto na itong diskasa na ito. Gusto na. Kuig, diskuido tayo na.
Wala to ha. Adot, Miles ha, wala to ha. Kalimti to, yung tong isulti niya. Unsay wa rato. Basta wala lagi to. Libog ko. Kara, ha? Paglibog lang dudot. Magklaro ni mo na yan. Basta kalimti na to. O, ay mo pagpatakaw sulti atong akong gingon nyo ha. Humatik kayo tayo, nagmahibaw ang Mayong kasain. pagbuminaw sa Okay, Lex natusyan ako si Pino. Mama Corina na i-shot. Usa! Ayaw taon na. Dahil Miles, ayaw taon ha. Basta, wala to kong sulti ha. Wala to. Uyo ko, kasapot atong gisulti ni na i-shot kuya. Sige sa tiyagingon nga, diskasan. Unsa diskasan. Uy, wala ko no tong iyang gisulti. Mao, Sharog, wa ka kasabot nga klaro ato. Kay, nakasabot ka day siyang gingon kuya. Sabot. Kasabot day ka? Ang saman ko no, be? Grabe asa ni mo nga wa kasabot, oy. Mingon siya nga, dili ta pa kumpiyansaw ni Tito Grigi nga, meaning, magbantay taba sa tubaba. Good. Basta, magbantay ta. Munay, buti pasabot nga dili ta pa kumpiyansahon. Nga, magbantay ta ni Tito Gregi? Gani. Nganong magbantay man ta? Ay, si. Ngano man? Bantay ba, bantay Sharu. Wa ka kasibutan na. Nga sa ato pa, na naambutan ni, oy. Unsa na ko ani pagpasabot man. Libog na noon ko. Awa. Ingon ka, kasabot ka. Nga karon nalipog po di ay ka. No, alang, ikaw man, bi. Ako pa judiya basulon. Yung sa ka na anak ko siya. Ay, hindi na to. Sige, pangutana, oy. Ay, nasi pangutana. Hilom na. Ay, kuyawan ako na. Ay, di amang yun dito makasulti aning dudot ug mahal sa eskrito ay. Uy, Natasha, mama ni Corina. Nga po ni dudot ug mahal. O nga ugangan ni Francine nga ko amigo. O nga si Francine ako mga amigo. Natasha! Woo! Lang! Wait! Wait lang! Paghuwit! Oh, shoot! Ngano ka, shoot? Nanawag Shoot ka, shoot? Nagpapahan ni mo ng tansoy. Bahilog, shoot, ay! Bugal, lon. Oh, dalbugal na magsultit sa sinodang. Yak pingo kong batian mong naong Natasha koy. Mansama ka? Ika masukol ko. Ayaw nga agog dili masuko. Masuko dyan lagi ka. Suko. Suko dyan ka kung yung kumatignaw. Suko. Di ko, gwapam ka. Suko. Gwapam ka. Buyag siya. Ay, lagpot. Lood, lagpot-laway ni mo. Asyat, saka ka panuto na. Inyong ka buyag. Iba nang gitutuan ka. Inamaw niya. Ay, sabay tuyo ni mo nga imo bagkong giadbas. Kuan nang tasya nang tans pa ng tansa. Dito pa tans ba. Kitaan mo ko si Tito. Ito paingon silang Francine. Kung sa man to? Isang tito ba? Isang tito ha? Tito ba? Tito Grigi ba? Tawag doon pingon silang Corina. Unsa? Pagtarong isyot ha. Uy, si Gregi ang imong gipasabot to apa ingos ilang Corina. Mapita na kay. Kumidyahan gina siya. Tiyawan! Uy, ayo. Kaway lame. Ahak ba ni mo isyot? Abdi na kong tinuod. Ano ba tinuod ang? Ha? Wala. Lagi. Pero lang. Trans ko. Mantay ko ba? Sige lang anak, sige rin sa inyo. Sa Davis Pransing, tagsara. Ano man? So, baka diha isyot ay, patagka ka man lang. Bitaw ng tansa eh. Sabay na nagot, ha? Nga, mayam kita si Gregi na ni Dudot ug Malsgot. Pinangga mo kaya na niya ang imong mga po. Labar na tigaring anak. Ha? O sa itong gisulti ni mo isyot? O sa'y anak? Pagkuhan ba? Ang buto yung pasabot ba nga? Pinangga kayo ni Gregi si Dudot ug Miles. Anak nilang Francine ug Corina. Sa baday siya, ay, maubagod na yung mong gisulti. Ulo ng tonsyon mo rin niya kaklaro. Mas pangulpo na rin ka lang. Hilamay, kasabot ko ha. Ha? Kasabot ko ang ngulbo-ngulbo. Sabra? Ngulbo-ngulbo ka karon. Tuwag karong batang palungan ta ka.
Oh, niya na dahi ka, matansyang? Dali ragod. Ngano ka, ma? Ikaw ha, pag amping gitawon sa imong lihok, labing nagmasuroy ng grigi dinis inyo. Kay wata masayod kung unsay huna-huna sa mga tao dinis atong palibot kung maanhi na siya. Ha? Oh, kaya nag-amping man bitaw ko, matansyang? Dili kay ako ray nakamatikodan ang grigi ha, nga may pagtanaw ni mo. Lakip na sa isyot. Unsa? Suog baya na sa isyot o prangsing. Ayaw gid magkumpiyansa. Matansyang. Sorry kayo, Francing. Wa ko makalakaw gahapon o gadto sa inyo. Wa po na ko masugo si Akyot kay may nabisihan magubistindahan. Daghan magod kayong delivery. Ayaw ka problema, ana. Greg, nakasabot ako. Pero nagkopya dahil ako ang number ni Corina. Ako ang gisendo ni mo. Nagkasulti na magabi Greg. Lakip na ni Dudot ug Miles. Pero naputol lang mo pa nagsulti gabi ambot kung ngano to. Unya, may return call unta ko nila. Nahutdan po ko og load. O karong nakapaload ako karong buntag, dili na po rinoon sila makontak. Mao ba? Excuse me, Sir Franz. Kadiyot Greg, may nanawag. Ngano, Jake? Sir Franz, patuol ka dinis riyan sa HR. May tuyo ko sa libo. Okay, Jake. Musunod ako. Sultihin lang siya. Kinsa to, Rian? Kisam lang Miss Rian diya sing. Kinsa na? Pastilan ni si Greg. Kinigyan tawa na. Ningon ang tuod siya nga kumidya na itong iya, pero murag intriga man hinoon kayong paminaw. Ang tuno siya pang tanabahin ni Rian nga kauban na mo sa Human Resource Department. Buotan kay si Rian. Sa ako lang pag-abutin kumpanya, dako og daghan na kayo siya og natabang na ako. Ug may mga higayon ng tuod nga musantop sa kumunahuna nga may gusto siya na ako. Tungod siya malihok o kamayo nga rin ako, pero bisan pag maingon niya na. Gawas nga matanon kayo siya. Nasayot ko kung unsay husto o kung unsay dili. Kay gawas nga may kabilingan o may mga anak nako. Naglaom na ako ang akong pamilya nga tuwas probinsya. Ug dili ko buot nga gubon ang ilang pagsalig nako. Ni Corina og sa among mga anak na sila si Dudot ug Miles. Don't worry, sir. We already received these documents, and you can get in touch with us anytime. Yes, sir. Yes. Oh, yes. Okay. Okay, sir. Yes, sir. Bye. Excuse me, Ma'am Rian. Ipaanhi ko na kunin mo sa office. Yes. Yes, Sir Franz. Have a seat. May gikasulti ka sa phone. Makadisturbo ko. Mubalik lang ko karong taon-taon. What na? Okay na. Dali. Lingkod, sir. Sir, good. Sore throat, menthol candies. Okay na, ma'am. May isugo ka? What, sir? But as per required sa company, you need to fill up these forms. Okay. Ballpen? Yes, ma'am. Salamat. Kumusta ang imong area, Sir Franz? Wa ka ba'y mga problema or trouble sa mga units or sa mga machine operators or even sa mga personnel sa company? Okay naman, ma'am. Okay, Sir Franz. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Saan nagsuwat? Unan pa nga. Tawag ko niya, sir. Ay, silang mauwaw man ang hinuon pa. Pangutana lang kung may buot kang ipangutana, sir. Wa. Sure? Pero unsa? Uneasy ka man sa akong tanaw? kuan, mura man og naka-fill up naman kog ingon ini. Yes, sir. Nag-update lang ta. Mao di ay. Yes, sir? Gitawag man ko nimog, sir, ma'am. Mamamanta nga, tawgon ko nimog, sir. Nga, ubos raman kay ko nimo. Dili man bagay nga, tawgon ko nimog, sir. Head ka man sa inyong linya, sa inyong area. O isa pa, nag-mom ka man ganit na ako.
Ha? Ikaw, gyud. Kung dili ka gustong tawagan ako, sir, ayaw pagtawag na ako, ma'am. Kakon. Masugod lagi kong tawagan ko nimo sa akong name. Rian. Or pwede resab nga Miss Rian. Or Miss lang. Kay mo man ay common nga tawag namo din basta mga babae. By the way, unsa may gusto nimo nga akong itawag nimo, Sir Franz? Maguwang man ko nimo. Batanon man kay kumpara nako. Mahimo rag. Magpatawag ka Manoy? Nong? Nga dili ka pamantiguang? Wa ka man makatingog, sir. Ayaw lang ko og. Ayaw ko tawag ka og, sir. Ma'am. So, kung dili ka gusto nga tawagan ako, sir, ayaw sa ko tawag ka og ma'am. O kirikit ka ayaw kung mag-rian ka na ako. Aron, dili sab ko mag-sir nimo. Unsa man? Deal or no deal? Nung sa maning babayana? So, kung dili ka gusto nga tawagan ako, sir, ayaw sa ko tawag ka og ma'am. O kirikit ka ayaw kung mag-rian ka na ako. Aron, dili sab ko mag-sir nimo. Unsa man? Deal or no deal? Let's break. Ay! Tingpan ko naman di ay. Franz! Tawa naman ito! Dali. Mo diretso na lang tas kantin. Mora na i-order nimo kanyo to, Sir Franz. Na may daghan nga kapilian og lami nga mga sudan dito. Okay na ni. Wa man sab kayo ko gutom. Nagtipid ba ko na Sir Franz Mark? Pamilyado ko na. Aw, sa ko di ay. Ikaw di ay. Di ka pamilyado. Anli man lagi ka pirmi. Ikaw yun. Husto si Jake, Mark. Aw. Tipid gito. Para nga may igo-igo tang mapada sa atong pamilya sa probinsya. May pa si Sir Franz ni mo, Jake. Ha? Jake boy. May pa si Sir Franz kay kuan. Kuan ka ng pamilya gid kanon ay ang gihuna-huna ba? Ikaw ang tiyan ra gid ang imong gisiguro taon. Maragid ka ng napay pipita ba? Pipita ka no, yabag. Pipita. Mga unagkata ninyo. Unya na ng istorya mahumanta. Niyara ba ta atubangan sa grasya? Hain naman is Dodot o Miles. Diha raman to. Nangawa, man. Hain man is sila manglaag. Wa pa mungkid mauli. Mga basmo ni mga bataan ating paniudo na pa. Ay, nakaluto na ko sa paniod ko ko rin na. Nalangilangay juda kay dugay man nalatang manok. Uy, kuwag naman gusto. Ay, okay ra, matansyang. Wa pa man si alauna sa udto. Hinoon, niaraman putas bahay. Ang mga bata, hain naman to. Hain na to, nakasukad na raba ko. Andam na tong lamisa. Una na laog kaon dito, ma. Basing gigutom na ka. Kaya alpason ko tong duha. Basi tuwa silang ishot. Ay, naunsa maning duha, oy. Hibaw man untang ting paniud do na. Ako nalay tanaw nila. Wa pa man sabdo ko bati agagutom. Ikaw lang usa kay unag paniud do dito kay nahibaw na kung gigutom ka na. Ay, ako na lang lagi apas nila, ma. Paniud do na lang dito. Nahalas, sige. Ikaw man kay mo apas. Watuwaton ta lang mo. Magdungan ratas pagpangaon. Gusto kitong kingon ni Papa Francing, no, Miles, nga sa hinay-hinay. Maano data, nga, dili na kayo ta, batiyon o kamingaw niya kung mataw-dawalan na siya dito Cebu. Bitaw, pero, na-chay kayon Kuya Dudut, oy. Mamingawong di kayo ko ni Papa Francing. Labi na kung kasapaan kong mama ko rin. Mao, parehas dyan da. Nakiparehas din na siya ko, eh. Bitaw, labi na no, makanian po sa ato si Tito Griggy, kuya. Muraman po siya ka atong papa.
Miles. Ikaw, Kuya Dudut. Masa ka? Ingon anak sa imong batiun, ha, Kuya Dudut? Wala man. Wala. Wa good. Wa. Oo, wa. Mura ragwa ba? O gani, mura ragwa. Ay, di day ta parihas. Gani. Kalain sa ni mo, Miles, oy. Di ba ko na nagtupapas dito, Grigi? Kay ningon day ko. Ngawa man. Paling-paling yung ka, oy. Paling-paling ka. Kato na mingon ka. Nga, murang po siya papa si Tito Grigi. Siya dito, paling-paling. Ay, paling-paling. Taka lang ka da. Mura ramang good ang akong giingon good, mura. Ilo mo, eh. Bilong. Nye, suko, di ay ka. Ako man suko. Huwag mo suko. Sa manday nang imo, bi. Lain mong good. Anong lain man? Basta, lain. Libog ko, eh. Kaila kaglain? Ay, libog ko ni mo kaya, ay. Libog ko ni mo. Unsay lain nga imong gisulti, Dudut? Oh, hala, si Mama. Uy, asan ang banding inahan na nag-apa sa duha? Wa pa man. Sige, gilabtan mo ng tasyang. Ay, ikaw din na shot. Ako tao na. Ikaw ka? Za, musay ikaw ka. Kala ko nang bakon, ikaw ba ng tasyang? Ikaw na lang. Magay, ikaw. Ikaw ka. Da. Pagsigig inamaw di shot, oy. Garbugalon, tampalungon, tahinuon ka. Sikma karug auto. Kuya, uli naman ng palong na no. Kasi kumang auto. Oh, grabe. Da, sukol ka. Bisag unsay pwede, masikma nimo. Bisag unsa, pili lang. Gusto ka? Gusto ka, kuhaan ka Yawa ni ng mo, bulldozer. Sikma ka na, pili lang. Yawa ng tansya nga. Di naman. ba? Aksyon taga-blaka naman. Hilom di siya tay. Sao, bugal-bugal, magigay ka. Ako may murayuan. Sabay tuyo ni mong nanumbay ka man. Oh! Hindi tayo magkasuroy din sa ito mga silingan eh. Hindi sa to. Di sa bagoy nagingon ni mong dili makasuroy. Ngawa man. Kaya rin mingon magkag... Oy, kaya kuyo niya ako. Nung bahay mo ko. Oh, usap na. Ha? Pwede na pasabot ka. Agar priyado kay kamianhi ko. Oh, ha? Hilom di siya tay. Ishoot ko ng uni mo sa basketball ring noon. Gidagaw ka. Nung naroon na ni mong kagwanga ka, iutot pa na ni mo. Wag tang na. Si Pagtumas ko utot nang. Ha? Ni Magic. Ngayon utot ako. Maigo, huwag tang. Ayaw yung ko ginanggawi siya. Katilaw ka mo yung bagay. Tansyang ba yan? Suwaya. Mili pa taon ko eh. Isang taon ko magpataka og tilaw eh. Nga, managinot bisag wanay lunok. Usa to gisulti ni mo? Wag klaro to. Ang klaro ha. Nga ako ga, mamili po taon ko eh. Di po taon ko magpataka og tira. Nga sa ato pa, ang imong gipasabot nga wa na ko'y lunok, ha? Mao ba na isot? Hey, shake na lang ni mo. Di sa kumanaginot og white uli. Unsa lang? Ako ituli. Gusto kang sampol ha? Gusto kang talo? Ha? Gusto kang talo? Gusto kong ebidensya. To see is to believe. Matanaw gina. Nga nung nagtinanaway man mo, Dudut, Miles, wa man mo maningog. Mamang ko kayo lapot makurin. Si Kuya Dudut ramang miingon nga lain. Dili man ako. O bitaw, ako'y nagingon pero tungod man nimo pi, kay lain man ang imong gisalti. La, si Kuya. Kay dili. Ayaw mo pagtudtod, ha? Palagutag yun ko ninyo. Kaya nga naman di ay Dudut, ha? Nga no? Ingon man siya mo. Nga, kuhan ko no. Wala ko no siya. Mingawan ni Papa Francing. Kay na naman si Tito Grigi nga. Mura ko no ka mo Papa. Unsa? Taka lang yung Kuya da. Hindi mong ko naman akong gisultikon. Kadili, malimot yung kada. Taka lang yung Kuya da. Taka lang yung ka. Taka lang, taka. Dalig lang ka magkuwang ka. Mama dyan ay magsalti kay magsige o kuhan. Ana si Tito Grigi sa ato. Sige, betangan na si Kuya Gregi. Kay kirangga man taniya, be. Ay, lago. Panghilom na mo, ha? Panghilom na mo! Panghilom na mo! Ahak yun ang tansya nga eh. Tutyo ka na. Di gini mo to nga natuli ko. Duha mo ko patuli. Sa una ko patuli, sting di malasa. Napikot na uli. Ya, gusto siyang tanaw. Gusto live. To si is to believe pa. Ay, pastilan sinang tansya. Uy, la, si Dudut og Miles ba na? Nagsunod lang ilang mama. Si Kulina. Di mas lagikan. Karoon talaga.
murag naghilak ni si Miles. Murag naghilak yun kini sige glugod si mata. Wa sa nang puling kayo. Paminaw O may sa abog gini. Lex Pino. Klarohon ko ni Oh, tago. Tago siya. Kay, nakitaan ka. Pasalipod ka sa ganyan. Tagilak lagi yun. Kung pagkigmata. Mura magdigang gipaak sa lampinig. Ngano ka? Basig kasabayan ko rin na. Kay isig og kusmod magaytugnaw nga nagsunod nila. Agoy, looyang day Miles. Hilom na, Miles, ha? Hilom na! Uno! Unsa man da Miles ko rin na. Ay, dahawa, maoy. Unsay wa nga naghilak man eh. Miles, unsa man? Di ka mo hilom, ha? Ilom naman, day. Hilom mo ikay nakaingon. Ilom na lang gani. Kaya unsa man day ni mo Miles Dudot. Wala man nila, oy. Unsay wa nga maumay ang sulti nga ikaw ang nakaingon. Hindi magod ako. Siya ramang good. Ay, abot ninyo mga bataa mo. Naunsa mo, nagparihas naman lang mo ang inyong inahan. Takaligas, Miles, yun. Si Mama Tansyang, eh. Wara man good. Wani kaso. Wa raman good. Pero naghilak si Miles, wara na. Kailan pangaon na mo, kay mauli ko sa bahay. Si Mama Tansyang ba? Naibahon na bitaw kay ning duha nga may pagkasiaw. Nagpabatlong. Akong gisita. Di ka man angin malain good tungod lang ana. Kisabay dili malain. Mura manggod na direg hanggaw nga ingnon lang ni mugwa bisag klarong nanghilak si Miles. Sige ingong wa. Dili na lang yun ang kapangutana. Dili na lang ko pwede mahibaw. Nga apugod ko ning duha. Kana lagi may problema. Dili man sa ingon nga pagpamuyboy. Makapanangpit ka man lagi. Mga unang usa tama. Magsulti taron. Lula, ayaw lang uli. Ayaw lang ni Piyae. Ay, waraman ko no'y problema. Hala, mubalik raon niya ako kanus, ako gana. Mubalik din eh. Lula ka. Si Mama Tansyang, uy. Gusto na ko rin na. Nangutana bitaw tagtarong, dili tatarungon o tubag. Panangtik niya mo ha, panangtik niya. Kinsa gani ang mo overtime ninyo? Pagpahibaw lang mo sa guard on duty, ha? Nya, mulagbok. Kay, moderate sura kog off, ini alas 5. Sige. Kay, arion sa nako ang uban sa linya. Mark, kung ganahan kang mo overtime, kamo si Jake. Overtime lang, ha? Muna lang karon ninyo og off, ini alas 5. Ikaw mo overtime, Sir Franz? Itaw. Dungan ko rin mo kay may butante kong sulti mo. Isulti, unsa man na? Basta, butante siya. Bayan ni Rian sa HR. Ha? Bahin ni Rian? Kaya nga no, Jake, nga no? Kuan, Sir Franz. Karoon lang siya rin. Magawa sa ito. Istorya niya ko rin mo. Ay, kinigit Mark. Unsa kay ang isulti? Bahin ko no ni Rian. Mabalaga mo nang hinaunta. Basin, bahin sa akong pagpanbaho din eh. Kapit ba mo balik ang klase nila ni Dodot ug Miles? Saan na lang kung simba ko? Pero nadarong ko sa akong trabaho din eh. Wa ko'y nahinumduman nga may nahimo kong sayo o naka-offend ni bisan kinsa din eh. Kaya nag-amping di ko maayo. Alas 5 na. Mangulit na ta. Katong overtime, mulagbok ko no. Ugbar ko mo overtime, Mark. Wala ka Mr. Franz. Mamayot mo. Hanggaw, gino, Mark. Salti na ko tinuod ko. Pagawas ang natural ba? Ladlad na lang. Mark, hanggaw, mo. Jake, lagaw ta sa biometrics. Sir. Sir Franz, mag-date ko no mo si Jake. Yabag yung ka, Mark. Ana mo. Ikaw yun, Mark. Kumidya na bitaw eh, Sir. Ngabang mi, ay. Tuduan ako ni Mr. Franz. Ay, pastilan ni mo, Jake. Ay, diskarte na Sir. Ay, ay, kumpiyansa ng Jake. Iya, atik-atik naman na iya. Dili na naman na ganahan ng babae. Lalaki na po'y tirada, anak. Na, mabitiman dyan ka.
Aber kung beer o hard ang imong gi-order sa France. So, prank mo ko rin gi-order mo. Matay, ibitiso na yun, Wa ko maanad na ng inom og beer o hard, Jake. Ang ato ipalit og beer o bino ba? Tigumo na lang nato para sa tong pamilya. Ikaw, sir, mao di ay. Unsay mao di ay? Basta, mao di ay good. Ay, ikaw gyud, Jake. Naintriga biya ko nimo. Sa imong giingon nga may isulti ka nako bahin sa bahin ni Ma'am Rian ba? Unsa man na? Bahin na sa akong pagpanarbaho. Kulbaan ba ako? Sa France, oy. Kalma lang, good sir. Huwag kulbay ni. Malipay pang gani noon kay ni. Malipay? Tarong, uy. Ito, sir. Kadiyot sa. Ayaw lang kong tawag gaw, sir, be. Kay kita ramang duha. Wa man ta sa trabahoan. Ni am tas gawas. Okay ra ko tawag ko nimo France o baka Francing. Ayaw pag sir na ko. Good. Parehas ramang gud ta. Basta di lang ko gamutawag ni mong sir sa France. Saon anad mo ko. Usap na tawag ni mo sa itong mga labaw sa tubuan. Sa pa, kiwaw kayo nga. Hindi ka tagulog sir. Nga mag-France na ko ni mo. Abaw na kung tawag ka Francing. Samot nga laing kay paminaw. Okay ramang good. Usa may nakalain anak nga. Mao na nga na to. Mao sab na tawag sa taga-amo na ko. Sa diyan ko sir. Lain mo din. Wamta siya sa probinsya. Liam ta sa Cebu. Ay, pisa na good. Sa diyan ko sir. Kinahan mo kong mag-sir di mo good. Kay ngayo ka magayo. Ito na. Diskarte na po day. Bitaw sir. Huwag yung tinuod. Unang mutahod kibindi mo. Ay, ikaw good. Di makakamamati na ko. Okay lang sir. Agay masab kang tahuron kay lain leader ka man mo. Sige. Mamang ka. Pero naintriga gyud ko nimo ha. Usam to imong giingon nga may isulti ka nako. Medyo nabala ka baya ko unsa na. Sa ko lagi ingon mo sir Franz. Huwag kulba. Kay unsa lagi gyud na? Bayan na gyud ni Rian sir. May labot ang trabaho ini. Ha? Sir, sayang yung kayong imong palabyo ng panahon. Mahayo ka. Kaya gawas ang gwapa. Batan unog. Utan ka sa Rian. Patay ka siya ni mo. Muhol pa. Unsa? Ay, pastilan ni mo, Jake. Moro din ay tuyo ni mo na ako. Sir Franz, minaw sa. Juan, nagkira kayo ang naguya pa ng Rian, sir. Pero mabastit na nan. Mga pasparehas ka na ito niyang edad. Mga gwapo, may kwartahan pa gani. Sporting kayo, may wheels pa. Pero wagit siya. Unya, kung sa'yo mo gusto, nyari siya na ako nga minyo niya medyo may edad na. Ay, pastilan ni mo, Jake. Ikaw na lang kayo diskarte ang Rian. Panguyabi, kamo mo iparison. Sa ko sa gipastil na sir, oy. Lahi ng tayo, pahana, sir. Lagi mong style, lagi ang gusto. Lagi tayo. Hilom dia, Jake, oy. Ay, ko binuangi dia. Lagi, sir. Wata kabuangi. Kung binuang di mo. Kadit. Kuan magod sir Franz pa. Nagasulti gini si Miss Rian good. Klaro kayo nga may lihim siya pagbati di mo. Yan lagi loom. Kau gyud, Jake. Lagi sir. Tuhoy lang. Patiwas ako, okay? Ay. Jake, diniyos taon ning akong pagpanarbaho dinhi sa Cebu. Ayaw kong tintala palihog. Ayaw kong tudloin nga makasa. Palihog lang. Kay misalig og naglao mga akong pamilya dito sa probinsya. Gawas nga, dili ko buot nga makaguba sa kinabuhi sa lang tao. Sama ni Rian. Dili sab ko buot nga maguba ang akong pamilya sa pagpakasa. Uwa gyud hinungdan nga butang. Mahal kay nako nga akong asawa. Ug mahal ko usab kaayo ang duha namo ka mga anak. Kuan magod sir Franz pa. Nagasulti gini si Miss Rian yun. Klaro kayo nga may lihim siya pagbati di mo. Yan lagi loom. Pastilan gini si Jake. Nausik lang hinuon nga akong higayon mo ba niya. Francine! Pastilan. Ay, salamat eh. Kinagdam ko lang di ay ko. Ano ka ba? Katugog lagi minimo nga gisulti mo sa papa. Tama, tinawag ka ni Papa Francine sa cellphone. Wa, Miles. Dodot. Yung nanawag man kaniya. Kuan, nagdam ko ko ni Papa ninyo, Francine. Abi na ko kuan. Kanang naunso ko, misang bit mong kasangal ni papa. Abi mo ako nanawag kaniya, ma. Laon pa ang gabi. Katog mong balik ito. Okay ra, huwag problema. Paninta lang ka din ni kwarto ninyo ni Papa ma, oy. Mututagon ni mo katog. May pamahal, simula ba lang dari si mama? Hindi lang kung mutiwas o katog dapat ni ma. Ikaw, kung maoy imong gusto. Nakato na si Miles. Papanak, wa na batiaw. Duka, ubisan giunsa ko ako subiyo nga akong mga mata. Wa lagi kong makatuwag og balik tungod sa kangilad sa akong dako. Pipila na karon ka adlaw nga wa na manawag si Francine namo dinhi. Dili ha nga may katinuuran ang hilad kong dako. May laing babae na siyang gigaligawan dito. Ginoo ko. Mayong pagpaminaw sa Lex Pinon.
Hapit na dyan ang klase, Miles. Sa sunod simana, enrollment, no? Dili na ta magkatungan og uli, kuya. Kay, kuan man. Adto naman ka sa layo mo eskwela, kay high school naman ka. Oo, sa sunod tuig po. Mo high school na po ka. Nya, makadungan na po niya tag balik. Sila na lang si Bimbim og Pampam, ang akong ikadungan og uli. Oh, yung ana man yun, no? Aw, kung wa sila, pwede mo ako magpakwa gyapon ni mama ko rin na. Unya, kung naa si Lola Tansyang, magpakwa ko niya sa eskwelahan. Ayun na po kanadanat nga magpakuha pa ka ni Mama Corina og ni Lola Tansyang. Oy, Miles, dako na rabak ka. Grade 6 na ba yung kakarong abli klase? Maoy, kuhaan ka lang. Doon na nakikabuot. Basta pa, doon na eskwelahan na. Malaka naman na. Anya, dakan man sa tagkuan, taga-ato. Dakan man mga silingan, nga nag-eskwela dito. Dakan kag kadungan iniguli. Aw! Oh, noon. Pero lahi raman yun ko na si Mama o si Lula. Kay mahadlok man to mga classmate namo nga badlungon og sugsugan. Oh. Kadya sa day. Ha? Awa. Taman? Awa. Si Mama ko rin na, Awa. Sige lang, awa. Unsa lagi? Naglingkod sa dapit sa tindahan. Oh. Nanampiling. Nya, nawasad ko yun na yung naong, Murag na bugat problema. Bitaw. Ato daw ko, no? Mga tanaw. Di ko'y. Sabaan pa lang ko. Dali na ba kayo nga siya masuko? May magparehas ni Papa Francing. Siya, uy. Halos di masuko. Siya, Ato ba? Ikay, ato. Babae, mangko ka. Mas magkasinabot, mama. Pinangga ba ka niya? Ikaw di ka pinungga. Ikay, ato, kay makuwang ko ka. Siya, ato ba? Di lagi ko. Si Maso, pangutan alang. Kay nakadungo bayatan niya nga. Isang bit ni Papa. Gabi Ay, bisag, ingon-ingon na to niya, basig ingon-ingon na to niya nga damgo na to. Nya, di na tinuod. Basig na nawag din niya si Papa gabi nga. Nya, nag-away sila. Ha? Hala, bitaw mo. Ang atuadan ba? Kamutan Kung ikaw lang di ay kuya. Ikaw lang lagi kay babae ka. Inya, bilalaki mapag ka. Si Mas, Si kuya, uy. Gara o. Ikaw lang lagi. Bahala ka dara. Lo, kuya Dudot ay. Kuya, asa koy. Kuya! Uy! Dudot? Dudot, asa man ka? Dudot! Nina, kitawag siya ba siyang mama? Nay, huwag siya maminaw, Miles? Hala, patay. Miles! Kitawag ko, mama. Unsa man, nakadungog ka, uwa? Kadungog man, ma. Marika! Asa man tos kuya Dudot ni mo? Ambot lang mo. Unsa ambot? Man siya musulti og asa siya. Tan-awa ra gyud mag-uwang nimo. Nagsugod nagpapadlong. Maayo lamog na si Papa niyo, Francing. Unyag ako magpapadlong mo? Man good ko magpapadlong ni mo, ma. Si Kuya tingali. Si Kuya tingali. Parihas gyud mo. Dodot! Miles! Mga apo! Hala! Si Lula Tansyang! Lula! Sige. Pagpahaba mo sa iyong apuhan, ha? Aron labanan mo. Pagpahaba pud, Miles! Oy. Kaseryoso bagnaw ninyo? Corina, nano ka? Wa man, ma. Wa, pero ang naong ni mo gakusmod. Hain mas Kuya Dudot ni mo, Miles. Milakaw la. Milakaw? Asa man? Ambot. Gisugo ni mo, Corina. Wa, oy. Ambot atong bata, ah. Nagkapadlungon man. Imo tong di kasaban.
Basig sayo kang nagwali. Bisag dili ka pare ug way misa. Ariyon ko sa rin gilatan akong munggos, ma. Base mo dukot. Uy, ana, mauna ron na ni maong pagod, oh. Uy, hala, midukot na ron, oy. Pastilan. Bitaw, Lula, no? Nanimahong pagod, Lula. Wala ninyo tabangin yung inahan sa mga buhaton din his bay, Miles. Gitabangan man gudla. Wa man siya magsultipi nga natakang daay siya munggus. Ay, nausa naman ng inahan ninyo. Nagkabadlungon man di ay ko na mo. Nagpabadlong di ay kang mama ni mo. Wa man gudla. Si Kuya Dudut tingali. Ay. Lala, wakit dasyo, Paula? Uy, hala. Ang dada kong siupaw. Hay naman tuod to. Lo, pa sinalimtan sa mong gisakyang tricycle. Na, mo'y gidangat. Hay, batong kagwang, oy, nalimot man hinoon ko. Ikaw ang nagyot ka, Lola. Oy, kisigingon ha. Dili pa ko tiguwang. Namangag naman gani ko. Tingsi lang ka, Miles. May tingsi ka kay namangag na ko. Puhon-puhon. Kung ikaw na na'y matiguwang, mamangag po niya ka. Simbak ko. Madag simbak ko. Adtog yun ang tanan paingon dito sa musugod kag sa dili. Kana, kung dili ka madido og sayo. Simbak ko ka, Lula. Hala, bulsita la sa may tindahan, oh. Dito nga, oh. Uy, pastilan, mauto. Ay, nabutang din ako sa stantes tindahan pag-abot na ako. Hala. Uy, pansit sinabaw ra ba da itong akong kipalit? Pansit sinabaw, bula-bula, upaw. Ay, akong gipapangita ni Miles si Dodot. Asa man po niya pangita ang iyang maguwa nga badlungon? Ay, dili matingali tumula ang uglayo sa Dodot. Uy, usa pa, di manggod badlungon ng mga anak ninyo. Depende ra na sa pagda. Maunang manggara ng duha matansang, kay imo manggudayong labanan? Kabulaban bagod ko, kung sa tanaw na ko sila'y sayo. Sayod kagyod nga pasabton og maymayan kun ang duha kung makahimo nagsayop. Pagasultihan nga sayop ang ilang gibuhat. Be, mayo kay wa ang duha. Nganong sayop ka man kaayo nga wa sa mood. Naglagot lang kong Francine, ma. Naglagot kang Francine? Ngano god? Pila naman kong kaadlang nga wa si manawang namo. O niya, rason na bagod na nga maglagot ka kay pila na kaadlaw siyang wa katawag. Wasin mo lang kung nabisis trabaho. O baka ha, doon ay rason nga nung naingon anak. Ay, naunsa ka baya ko rin. Ayaw lang ko tayon paghukom. Dili na maayo eh. Murag lain na nga kung huna-huna, ma. Murag may milagro yun nga gipuhat si Francine dito. Usaman ko nung milagro ha. Nagduda kong may laing babae siyang gikabuangan dito. Sa? Oh, tanawa ka. Suway pagpandar ang machine, Jake. Kadiyot surprise ha. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Di bala ko mo surprise eh. Nayo man mo machine. Ganda naman mo. Turusam mo sir. Na wa man bandar gani ha. Sa tanaw na ko may loose contact. Motong akong gisuwayan og check o gipawagtan ang screw o nuts. Okay naman di ay. Matay. Huro tagin akong believe di mo surprise na.
Samot na yun si Miss Ria nila eh. Ikaw yun na, Jake. Nagod anak ko midyahagod. Lisod kay mabaniw na. Makaguba na sa atong trabaho din eh. Okay? Sorry, Sir Franz. Di na musap. Sir Franz! Sir! Oh, Mark. Saman? May problema sa inyong machine? Wa man, sir. Dito manggog ko sa HR kaganina. Na malihog si Miss Rian. Magpa-drive ko no siya nimo sa bangko. Unya, dili ko no siya magpabalibad. Ha? Mga kapalowers, mga ka-listeners, gadapit ka mo sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon. Bye-bye, Papa, asinuwat ni Glenn Pino. O kayo intaon kalimot to sa pag-subscribe sa akong YouTube channel. O ligang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.